Welcome to my channel, Mama Dils Vlog. Karon guys, magasuman ko balanghoy. Gidadaan ko balanghoy sa amigo ni Dayan sa iyang tarbahoan. So akong sumanon karon. Tapos tanaw rin ako, boss. Mo ni ang akong sumanon guys, oh. Nagbagod, wala nang ko mo pa-video atong nagpanit ako. Karon na lang ko ng video. Kaya ako photographer. Si Joshua ang akong apukoy niya daghan ko guys, oh tukay na ako niya kuanon, pero hait ang akong kaguran. Karon guys, magasugod na ko ha. Maghinay ko guys kay hait. Shout out ko ni Joshua. Ambot guys, aral si Francisca. Patawangon tanaw ani man anhi. Mahuman na lang siguro nahon dagod ako ra isa. Ona ni ang akong humana og kagod abanggod sa akong balanghoy. Mag-ipit na pud na namo karon guys og magbunot na pud ko og lubi kay ako na pong kaguron. Huwag na ako lubi diri sa gawas guys. Oh, mangita kong lubi kay akong abuntan. Oh, na ko yung sagbot ganiha guys. Okay, nagbagos ko ha pong gigama silhig. Oh. Nya magkuan ko. Guys, mao na ni akong lubi nga isagol sa akong suman duha ka buok. Ya kani ami amo paningpaan og duga. Mag-update lang ta karon guys, og inigputos na pod nako og inigmix. Kay mo palit pa ko og pangsagol kamay, tungag kilo nga kamay akong isagol ani. Guys, ana imong suman guys. Nagasuman na mi na si Francine hintabang nako, si Joshua. Ari daghan biagram mong nalikit na guys nila. Di ko kumaalagyan na. Si Francine ra papagtakos. Kaya ko sa Braxton. Ayaw, Diyos. Ani, balanghoy. Amo na ni kamay ra ni og lobi. Diyan nila. Ha? Suman. O saan ganit na ipagbuan? Si Lola Rana eh. Yan lang. Wala mo ma. Ibutang na na. Uy. Saan ganit ba? Tuyok ka. Tuyok. Sana. Tana ba? Sawan. Oo na, sige. Wala naman yan. Kana may nahimo. Kita tayo yung malin. Anilon, malin. Karong habi. Mauna ni ang among lutong suman. Mauna ni daghan ni kayo guys, pagkaon na lang namo karon pa ko naka video kay gabi naman. Dali nakbe, sige na nak. Nya ako ba? Ko sa inig. Na may Milo, na may gatas. Mong pares. Tara guys, kami kayo. Guys, wow. Kain ta guys, mahal. Snack pa to. Ako ay photographer. Mahal guys, tampis kayo. Sakto kayong timpla. Sakto sa lobe. Saro nga ba? Salamat guys sa inyo pagtanaw. Thank you very much. Good luck. Amping. Kaya guys, guys. Kain ta.
Bye.